Gipabakantihan o gikordon una kining 4-story 12 classroom sa Babagwan Elementary School human nabatyagan ang pagtayog niini bisan kun way linog. Ani ang detalye. Sa kuha sa CCTV sa Babagwan Elementary School, makita ang anam-anam nga pagpanggawas ni ining mga estudyante nga nag-okupar sa 4-story 12 classroom school building alas 7:03 kagahapon sa buntag. Nadungog usab sa CCTV ang daw nagdahunog nga tingog. Ang mga grade 5 students ni Teacher Michelle Carballo nga nag-okupar sa usa sa mga classroom sa 3rd floor ang labing unang nanganaog. Matod ni Teacher Michelle, sa pagsugod niya sa klase alas 7 kagahapon sa buntag, nabantayan niya og sa iyang mga estudyante ang pagtayog uban sa tingog sa daw usa ka jackhammer. Gisusi niya sa bintana kung may nagtrabaho bang construction workers. Apan nasuta niyang wala ug wala usay mga batang nagdagandagan. Nikusog naman gyud siya, ma'am. Anak, nakuyawan nami kay basi nga sa ubos ba nagikan. So ang buhat ang mga bata pud ato alerto ra pud sila. Kuha ra pud rin sila ng hard hat nga. Mao tong time nga pagawas na mo papalinyan na ako sa mga bata kay naog na sila tagsa. Mao tong time nga nilili siya nako sa may hagdanan. Nagunsa mo din nga kung naog na ta kay basig linog ni siya. Nabantayan usab kini ni Teacher Irish May Diaz, grade 6 class advisor kanang classroom atua sa 4th floor. Mo tong pag-ingon naog na lang ta kay linog. Sige naog dayon ni. Dito na mi sa ubos. Na shaking ba mo to mo ko na shaking na vibration ma'am. ma'am. Sa may bata ma'am nga sige naghilok. Kuyawan siya. Teacher ko ay lagi paghilak okay ra na. Apan si Teacher Simon Bunsubre nga anaa sa 3rd floor, wa gilayon mo kanaog kay matud niya na anad na siya nga daw kanunay muuyog ang naasoy school building. Nagpangutana ako niya ni ana man ang teacher ang gipangutana nga kana nga building naka-design na siya nga na spring sa ilaw para sa Japan. Nako kay in case kuno sa earthquake kay musayaw ra. Apan kay gitawag na siya sa ubang mga teachers nga pakanaugo na sila busa gigiyahan na usab niya ang iya mga estudyante sa pagpakanaog sa building. Human mapakanaog ang tanang mga estudyante sa naasoy school building, gisusi gilayon kini sa mga personnel sa City Engineer's Office ug sa Office of the Building Official. Uban ang Lapu-Lapu City DRRMO ug mga opisyal sa Barangay Babag. Matod ni Babag Barangay Captain Eulogio Logi Manayon, nasayra niya gikan sa mga construction workers nga nagtrabaho sa drainage project pipila ka metros gikan sa Babagwan Elementary School nga alas 9 na sila sa buntag nagsugod og trabaho. I-confirm na ko sa katong nagtrabaho niya sa drainage. Dili man siya mo coincide kay ang ilang operation nag-start 9 o'clock niya. Ang ilang complaint nag-start og 7 a.m. So 2 hours before sa trabaho dito sa drainage ba. Sa pagbisita sa GMA News Team, kaganihang buntag sa Babagwan Elementary School, nabantayan namong gikordo na ang 4-story 12 classroom. Apan nagpadayon ang klase sa ubang mga classrooms. Wala ang ilang principal kay may gitambungang seminar. Gitugan sa mga class advisor sa mga klase nga nag-okupar sa naasoy school building nga sugod karong adlaw. Nagpatuman sila og dugang shifting sa klase aron masigurong aduna gihapoy face-to-face classes katulo o baka kaduha matag semana. Sama ni Teacher Lovely Dagatan nga naghandle og special program in science class sa grade 6, nag-share una sila og classroom sa grade 3 science class gamit ang usa ka classroom sa kinder. Ang sa days nga dili mi mag-meet, either mag-online me or asynchronous, modular, mag-send me yung activities online or mag-Zoom. Sa kasamtangan, adunay 1,900 ka mga estudyante ang Babagwan Elementary School, apan 46 lang ang ilang mga classrooms. Busa nagpatuman sila og duha ka shift sa klase ning pagbukas sa school year 2026-2027. Nisamot ang ilang kakuwangan sa classroom ning pagpabakante una sa 4-story 12 classroom nga giokupahan sa 644 ka mga estudyante. Aduna man untay gitukod nga 4-story 8 classroom nga gisugdan pagtrabaho niadtong 2023 apan wa pa usab mahuman hangtod karon. Kung na-turnover na unta kining 4-story 8 classroom, hayan makuha-kuhaan na unta ang kakuwangan sa mga classrooms dinhi sa Babag Elementary School. Gani matod sa mga magtutudlo, mamahimo na untang whole day ang klase sa grade 5 o grade 6. Samtang matod ni Engineer Jonas Sakalan,
Lapu-Lapu City DepEd Division Engineer nga sa gihimo niyang initial inspection, wala siya nakitang structural failure. So para nako is wala ra gyud siya structural failure ang building, wala gi crack sa iyahang mga major structural members like beams ug ang iyahang columns. So to be extra sure lang, I've talked with DPWH and they'll send an structural engineer gyud nga mo check gyud sa building, mo conduct gyud og mga testing. Susama usab ni ini ang findings sa Office of the Building Official. Kinsa ni duso sa ilang findings ug recommendation ngadto sa mayor human nila ma-inspect ang naasoing school building. Samtang gipahibaw usab sa information officer sa DPWH Cebu 6th Engineering District nga base sa ilang ocular inspection kagahapon, anaa sila'y nakitang mga defects sama sa cracks sa concrete slab ug gikonsiderar nilang unsafe ang building hangtod nga makahimo sila og detailed structural evaluation. Ang naasoing school building napabarog niadtong 2017 ug na-turn over sa DepEd Lapu-Lapu City niadtong 2018 nga gigahinan og 21.7 million pesos. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.